Kini? O kana, para asa man na? Kani mang? Mao ni gipapasa sa mo mang. Birth certificate. Unsay birth certificate? Nga birth certificate man na. Usay birth certificate mang. Birth certificate ni, birth certificate. Pataka ramang ka. Birth certificate man na. Dili lagi na birth certificate mang. Ano ka butang diri oh, birth certificate si. Kanaan ang medal nimo, kanaan ang birth certificate nimo. May gani kinakaribon ko. Di naging ko makulatahan atong isa ron. Bantay bitaw mabagsak toron. Nulatahon jud ta ka. Mang, Oh, kumusta mo eskwela? mang. Very good ka ko sa eskwelahan, mang. Nakamindal ko. Aw, abi na kung nabagsak ka. Kikita ka ni? Ibunan na unta na ko ni sa imo ha. Mang, bright ba ako mang no? Student be like ba? Maayo kay gipapasar ka. Bulok ra ba kay ka? Mang, ako maestra may bulok. Kay siya akong gibagsak. Ha? Ang maestra na hinoy nabagsak. Alangan, siya may walay medal. Ako na aman. Ngano po daw nga gipapasar ka? Unya, unsa man imong gigunitan? Kini? O kana, para asa man na? Kani mang? Mao ni gipapasa sa mo mang. Birth certificate. Unsay birth certificate? Nga birth certificate man na. Usay birth certificate, mang. Birth certificate ni, birth certificate. Pataka ramang ka. Birth certificate man na. Dili lagi na birth certificate, mang. Ano ka butang diri oh, birth certificate si. Nakamilang mang gani ko. Oh. Na, bulok ka jud nimoy. Ngano gipapasar man ka? Mang, ug bulok pa ko mang diot ako makamedal. Ug di pa lang ni birth certificate si. Wala ko'y medal no. Makiglanis pa jud ka. Gingnan bitaw ka birth certificate. Basta mo na na. Mang, ano makiglalis man yung kamang? Hindi rin ba ka ni-graduate ha? Ako, grade 1 ko. Mas taas og label ang kinder kisa grade 1. Kasi taas, mang. Pataka ramang ka. Wala mga ni kakamidal. Unya, maura na atong lalisan. Anang birth certificate? Mang, dapat maminaw ka sa kuha, mang. Kaya ako may nakamidal. Bisan pag-spellingo na to. Aw, sige! Ispilingo na to. Tanaw na to na. Bantay ka, mang ha. Tanawa. Usay spelling. Tanawa ni mang. Birth certificate. Mo ni tama. Na, bulok ka gud nimo. Tama ba rin na? Mang, tama lagi na, mang. Birth certificate. Mo ni birth certificate mo nang gikamidal ko. Gibulokan ka sa kuha? Ha? Mang, saan mo rin ka, mang? Bulok day ang tanaw nimo sa kuha. Bulok day. Pagulat. Mang, asa man ka, mang? Magkuha kag birth certificate? Darao, birth certificate. Ay, di mo na birth certificate, mang. Maskil mo na, mang. Makiglalis man jud ka. Kabalo bitong bright pa ko nimo. Mang, mas bright palagi ko si mo kay nakamedal ko. Ay, di day ka magpapilde ha. Agay! Imo na ni medal, oh. Kanaan ang medal nimo, kanaan ang birth certificate nimo. Agay! Yati na ka, mang. Ay!